Strangulation o pagtuok ang nasutang hinungdan sa kamatayon sa 20 anyos nga babae kansang patayng lawas nakitaan nga gisod sa karton o gibutang lang sa lawak sa usa ka panimay dito sa poblasyon Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Biyernes sa hapon. Adunay update live si Luan Mirondina. May Yes, Bob, kini ang gibutyag sa investigador sa Homicide Section sa Lapu-Lapu City Police Office. Human usab mihatag og feedback si Dr. Brunia ang nag-autopsy sa patayng lawas sa biktima. Nasuta usab Bob sa kapulisan nga gituyo pagbali ang liog sa biktima aron usab kini maarang pagsud sa box or sa karton nga giplanuhan kini nga ilabay. Kasamtangan karong gihaya sa kapilya sa barangay Pamutan ning Dakbayan sa Sugbo ang patayng lawas sa 20 anyos nga si Mary Mee Escarlatos. Lumad nga taga barangay Pamutan ang biktima ug nanarbaho didto sa Pampanga. Miuli siya sa Sugbo niadtong miaging Oktubre nga nagsabak na sa unang anak niya ug sa iyang bana nga usa ka Australian national. Apan lagi kay nakabasi man sa Australia ang iyang banang langyaw ug gikinahanglan nga sila maka-communicate. Hinungdan nga nangita ang biktima og boarding house sa may opra tungod kay lisod ang signal sa barangay Pamutan. Apan nakugang na lang ang mga kabanay sa biktima nga nabalitaan na lang nila ang mapait nga nadangatan ni Mary Mee. Panghinaot nila nga unta maimbestigahan sa Lapu-Lapu Police ang kalambigitan sa anak sa tag-iya sa boarding house nga mo'y gitumbok nga usa sa mga nakit-ang nagkarga sa karton nga gisudlan sa patayng lawas sa biktima. Giplanuhan na kuno ni siya nga ang bata, kuhaon ang bata kay para kuno si ang kwarta sa bana ba nga ang suporta para sa dire sa iyang anak sila na magdawat. Nya giingnan nas Mirimi nga ikahunong na lang guwa na diha ayon na diha pag-abang uli na lang sa inyo ha kay lain kayo ang among dunggan nga istorya di man siya motuo. Gikonsiderar na karon sa Homicide Section sa Lapu-Lapu Police nga suspect kadtong duha ka mga lalaki nga gitumbok nga mo'y nag-alsa sa karton gikan sa boarding house o gisakay sa usa ka jeep. Lakip sa gikonsiderar nga suspect ang live-in partner sa anak sa tag-iya sa boarding house. Kay kuan man siya ma'am, kining nakuha man siya sa CCTV sa maong hotel ma'am. So mahimo to siyang kuan kining atong suspect sa maong insidente. Kasi na siya personal knowledge ato kung sa tinuod jud nga nitabo. Bob, tulis ang usa sa mga anggulo nga gitan-aw karon sa kapulisan nga motibo sa pagpatay sa 20 anyos nga si Mary Mee Escarlatos. Kini human usab mahanaw ang iyang wedding ring, iyang cellphone ug ubang mga alahas. Wala usay nakita Bob nga timailhan nga nahilabtan ang biktima. Samtang Bob atong nasayran nga ang usa ka buwan kapin nga baby boy ni Mary Mee ana karon sa kustodiya sa DSWD. Bob? thank you so much, Mai, sa imong live update.